Okay mga katugsok, padung na ko sa kuan, mao ni siya katusan, mao ni siya ko ang mga idol sa dre sa Barangay Cantibas Elementary School oh, kini mga bata, mga anak sa mga bungot sa ukok ni gapon oh. Oh, nana, mao na eskwelahan mo mga katugsok oh, sa kong bata oh. Oh, siagit pa siya, pa picture siya di mada kay ang lisod kita no, gikan ako sa eskwelahan. Mao na eskwelahan among sa katong diha ko gikan nya, then mga request pa paduong sad guys, nambalay sad sa ko ang gangan. Request sa ko ang inahan ug kapikas kung kinabuhi oh. Pa yung mga mao ni giniha akong gipusil mga katugsok, wa lang ako makuha no. Kini mga bata. Okay. Oh. Mga anak sad sa mga ilang inahan yan mao say estudyante karon sa Barangay Cantibas Elementary School. Elementary School eh. Mao ni siya oh. Kinsay gani pangalan mo day? Mutana ko kay haron mailhan ka sa tibok Pilipinas ba? Tres Buhakak. Oh, si Tres Buhakak day kuno. Usay gani sa solid supporter si Tres Buhakak mga katugsok no. Diha ni mo makita og unsa siya ka diehard sa mo ang channel okay. Mao na ni di man siya matubag kay kuan man ni siya kanang murag amang. Amang anak ni siya bungot sa ukok. Oh, kuyugan ako si Inday oh. Oh, atras. Nidagan gukod. Okay mga katugsok, daghang kay salamat no. Usbon ako. Padung ko ngadto sa ako ang balay sa kong ugan. Sundon ko ning ako ang usa ka subscribers nako sad sa Tres Buhakak kining duha di ay kining duha ka subscribers nga sulit nagsuportar sa Tres Buhakak og nitutong Tugsok TV. Mao ni siya gitawag og nakatong ni Sampit usa sa to siya sa supporter sa solid sa tutong Tugsok TV og sa Tres Buhakak Janwa Mix TV. Oh. Mao ni siya mga katugsok no. Lisod sad kay andaan mo dire pero hinon simentado. Okay, kita mo. Mga gwapo sa bio dire. Bio. Oh, babaw. Daghan sad kayong mga kabalayan nya dire sa kalsada. Mao sa siya padung kong adto sa balay sa kuang ugangan. Nya kato akong gi-greet dinhi mga katugsok nga iyang birthday gahapon. Ako tong kinugos na kini mao ni mga bataan. Kay adto sa siya sa balay silang lugar. Oh. Oh, dapat. Tara, anak sa bungot sa ukok kay tara. Enak. Tara. Oh, si Ruben Padilla. Oh, tara, ngagi. Ruben Padaplin nito mga katugsok. Okay. Padung ko nga rin sa babaw no. Dool-dool na ko kaniyang nakita na niyo nga dool na sad sa balay sa kong ugangan. Nya lisod kayo kay may gilayon sa naglakaw ra mo kong ngariwan may kasakyan. Kaya akong nabara, nabili naman. Nabara naman dito. Oh. Lagi pun dahil tricycle nga makasaka diri na una. Kargahan o mga sako. Mo ni kalisod diri napita mga katugsok kay musaka gyapon ang sakyanan pero lisod yun. Oh. Oh, tunawan ni oh. Oh. Ting isuga dahil nila kayo nagkuan man. Ngumprahay ni sila og sila gikumpran nyo dong. Tama? Oh? Murag si kini bata mo ni bata nga anak sa liking buntod. Kini bata ay no siya nagdag sa sako mga scrap din, nangyumpra ni sila mga scrap mga katugsok. Bitaw oh. Kagil-kilang mga kwayan. Mo ni iyang mother day oh. Mother. Unsa na inyong gikumpra day? Unsa na inyong gikumpra? Mga batilya. Oh, di na mga katugsok ang pamaagi sa kinapaningabuhi sa aning kalibutan bisig unsa basta Dios lang pwede ginato himuon para sa pamilya di ba? Oh, mga botelya dai kuno og mga lata og mga plastiko. Mao ni gisakay sa tricycle mga katugsok ko.
Grabe gyud ang paningkamot sa kalisod kasdanan sa ato ang panahon. Oh. Mao ni siya naningkamot siya kini. Mao ni siya inahan. Og sa tawag pa ni siya sa ato ang mga kuan inahan hinunay panabang kay mao gyud siya tabang siya mga anak para mabuhi daan ning kalibutan na iyang mga bata ubay sad. Puros gini siya mga buutan anak sa liking kawayan. Bungot sa ukok ni mga pa. Okay mga katugsok, adto na ko padong sa balay sa kong ugang ano to sa unahan ay. Bisig nagtuo mo kanang dako ang balay nga kuan mo ni balay sa amo ang barangay kapitan diri. Iyahang red house tura ko ang tura ko ang darling tuwa sa babaw nang muha taon wa may lain sudan mga katugsok. Ako na siyang gipakuha guys sa siyuti kamuti. Guys sa kamuti mo ay lami kayo nga para namo ya isudan karong adlaw. Amo na lapuan, sukaan man kanon. Mao na ako ang kinabuhi sudan sa amo ang pamilya mga katugsok. Og subon ako. Kamore bahala. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel. Tutong Tugsok TV. Ingon man sa amo ang Janwa Mix TV 3 Bukak og sa ako ang kauban di ay si Jinglits TV og si Alimukoy 3 Bukak. Subon ako katong mga subscribers ug mga followers nako karon i-shout out mo human ani sumpay ni nako tong gikan ko dito sa eskwelahan mao ni siya akong ipakita ninyo sa lugar sa Samoa. Ako ang ugangan mga katugsok inahan sa ko ang mahal pikas nagbughaw kahoy na mao ni ilang balay nya ang babae rin ni naa diri kay ang lalaki tuam sa din taon ako ang papa sa trabaho pod nag-working student. Bungot sa ukok mo working student na naa sa trabaho nag-work nasa Tunis. Tunis. Okay mga katugsok, daghan kang salamat. Mao dining ako ang inahan sa ako ang asawa, ako asang inahan sad karon. Ang inahan mao to akong asawa hinsam tawag no nga nangaisig taong mo gini sudan mo diri mga katugsok taong og unsay nga naning guys si Siyote. Si Siyote. Guys, kamuti di ay. Daghan salamat. God bless ganyan tanan. Usbon ako. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa mo ang Janwa Mix TV 3 Bukak. Basta naa mo naasad ni og daghan gid kayong salamat diha kaninyo. Ako ri ay si Tutong Tugsok. Bungot ako. Okay mga katugsok no, nagitagaan ko sa kong ugangan dayo kahoy kay way kahoy ko petit plana ako mga kahoy man. Para dili ko tapulan mga katugsok oy. Kugihan kay ko mga ayo. Okay, nagpasan ako kahoy padong ko semua uli na ko nya mo ni ayaw tumbi na ako Chinese tangkong ha. Naa sa Chinese tangkong. Tanawon ko nun ako ni Chinese tangkong ma. Unsa ni siya insik ni mo ni? Lama asa imong santos. Kuyaw kayo mga Chinese tangkong dayo ko no mga katugsok ko. No. Chinese tangkong na. Ara man Chinese. Ay, gusto usam din eh. Kana Bisaya tayong Chinese tangkong mga katugsok ko. Mao ni siya gitawag og Chinese ang tagya ni insik. Nya. insikwaka. Insikwakan ko na ingon si mama Nya ako asawa ko na nanguha og sili nga. Daywa ka nakuha ani. Kini siya gitawag siya Americano chili. Sintag bungot sa okok ni. Okay. Chinese. Padong na ko ngadto sa ubos no kay muli na ko nya. Daghan salamat kay rin kahoy mga. Kanay ako ang inahan day mga katugsok. Inahan sa kumpares niya ako sang inahan ron. Nya padong na may uli. Kay tuwa sa dito naghuwat ang mga katugsok pud sa ko ang family. Tuwa naghuwat to sila nako. Ting isura no. Lain gyud paningabuhian ang mga tao kay sa diring dapita mga katugsok kay grabe mang bukira gini dire kita naman na more bukid nga na po yung mga balay nga dagko
Wa ko magdaho mga katugsok nga ang tag-iya di ani trisikula. Ako ra di isang kapinsan, oh. Mao ni siya akong half brothers. Ang tag-iya ni trisikula, ang ila sa diing giari. Ngumpra sa sila. Unsa ni giari niyo, Brad? Scrap lata. Oh, naging scrap siya lata niya, Brad. Kining ako arong gipasaan, Brad. Di kang palit ani. Kana nang kinilo re ko ang ana. Oh, kinilaw raman ko na yang yahada niya ako sa ning ibutang mga katugsok kay Ibutang ayo ibutang dili pwede ibutang. Pasaan mo gina? oh, di ko na pwede. Diyos. Bungot sa ukok. Agi silutan sa kuan kong. Mangumbitay na baga nimo asa mo dai ta sambyo nimo. Oh, kani siya mga katugsok ang kaya taga kuan siya Mindanawan ya kining nagpakita ron nga bata. Mo ni anak sa Agukoy. Dili dai. Anak ni Kokoy ba? Ukoy aw. Ukoy. Kokoy ang amahan ani. Nya kini siyang nagkao. Mao ni siya ako ang ka-brother dito sa Mindanao. Kamindawan, kabats ko sa kabata niya. Kamo taga Mindanao. Og kinsa to nga naaron sa Cagayan na asa sila tan-aw mo sa kuan channel makita ninyo ang inyong igsuon si Mr. Kanubida. Oh, iya mga igsuon dia mga yaan kay kanan. Basta makita niyo nin sa nila, makakita mo na mo unsa may kagwapo diri, mo ni kahimtang na mo. Oh, iya pinagabuhi oh nang umprahe sila og scrap mga pothaw og mga sagol mga melang mananap ilang kumpra ko na kay mamahal mga na diri sa mo ah. Mo ra may pwede ba yan? Tama sa mata. Oh, tama sa madaba. Sigbin. Kugang-kugang aw, kugang bakukang na yung unsa pa niya basta mahalin lang. Mauna ni. Amo ang paningabuya no. Kini ang bataab. Pwede pala ni siya nga ibaligya og mahalin pa lang kinta ni. Purbida lami ginutan ning patimbang pero di man mahalin ni bata kay mahal man niya siyang gikanan. Oh, tanawa. Oh, unsa ka gwapo ng bata oh. Usa mo kasalte dong. Oh. Ayo gising-gising. Unsa mo kasalte? Pabungot sa uko. Pareha mignaong ng bata ako am siguro ning anak. Sabi, mao ni siya ay anak ni siya nga si mo papa dong? Amay. Wow, anak ni ay ni Anhing Amay. Anhing. Aw, unsa apelyido Anhing ka? Mga Tagalog to, ng pledo, ilang amahan na. Oh, lagi Tagalog dai nya. Mao ni siya dai si Kuan Alberto Humabaw Baby Junior. Okay, mga tugsok mao na nakita na ninyo no nya. Lisod gid ning magsalida ta nga nagpatay gipasaan magguba og samot ato na mo pay guba na daan. Oh, mao ni daghang kay salamat ninyo ay gyud mo pagkalimot sa pag sobra sit out na mo diya ang amo ding igsuon diya tanan sa Mindanao. Kato ako ang mga igsuon si Nicolas Bunghanoy og si Servilio Bunghanoy, Nina Bunghanoy og si Enrio Bunghanoy. Tanan tan-aw mo ani ako sa salida karon ug unsay akong paningabuhi kini ako ang channel Tutong Tugsok TV. Shout out sa ko sa kong mga kaliwat diha tanan sa siyudad sa Cagayan na naa diha amahan ani shout out nako basta iyang mga igsuon tanan jud tan-awan ninyo ni salida karon makakita mo kung say among kahimtang diri sa Cebu. Mao ni siya gitawag og paningkamot versus paninguha. Kaya kahoy, gitay na. Oh. Mao na ni siya mga tugsok ha. Daghang kay salamat ay mo kalimot sa pag-subscribe. Ingon man sa akong mga pagumangkon diya sa Mindanao. Shout out mo diya tanan. Tan-awa lang ninyo ang ako ang channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa amo agyong men Janwa Mix TV Tres Buhakak. Okay, adto na ko sa boss. Daghang kay salamat, Brad. Sige, salamat kayo, salamat. Oh. Hinay sa ko. Okay, maghinay sa siya. Nya ako sad maghinay sa ko. Okay. Padong na mi dito ha. So boss oh. Mo ni akong giagian kani ha nya. Uli naman may di. Ari lang gyapon mi agi. Unsa man ma? Baligya na. Bakit kisa ni ginapasok mo ko daghan kang ano. Na. Ako anak day. Mo na siya ginabas sa mga takahoy nga. Anto na mi ma. Ma, hinahinay na ma. Oh, uli na mi kay. Oh. Lisod gyud ning paningabuhi bukid mga katungsok wa gid ko magdahom sa kabutan sa ko ang diarian sa ko ang inahan sa ko ang kapikas kinabuhi gitagaan pa kog kahoy ako ray na ikog pero nauhaw ta ko nya usaha may kaghatag ako pinanggap sa dekon niya sa akong inahan
Di ako na po ning dawaton kay Gracia man nya. Di na ko kapangahoy ani dito ron ni abot. Man kayong ko salamat kayo. May gid sa ni nga maita sa tuang kanan. Kinsa katong mga bata nga kuan sunda og tumana gid ninyo ang mga mando sa inyo magigikanan og sa inyong mga maguwang kay sa ngadto dili gid mangingon nga mag tan-aw sila sa ato ang kalisod. Tabangan kita na sama kanon nako nga lisod ko wa koy kahoy sumua. Kay baw sa akong gangan ko kahoy gitagaan ko ni kahoy oh. Binugha padaan, binugkos padaan. Diha ta og unsa nato makita ang pagmahal ug pagpangga sa tuang ginikanan aning kalibutan na. Okay, danawan ni siya ako ang pagumangkin no. Nagmotor sad niya sakyon ta ko niya nya namo ko ako ang nabara dito sa ubos nabilin. Ako tong kuha sa tong sakyan. Ako tong bilin. Wala na ko inabara. Oh. Mao kini siya mga katugsok no. Ang ako ang giagian gani ha. Pero di na ninyo makita tong eskwelahan nga kung primero na kung gipakita ninyo kay na naman ko sa pikas kaili. Oh, diretso naman ko sa among balay. Diretso sa muang payag. Okay. Doong nakusko ang nabara. Oh, gisundan gani ko sa ko ang pagmangkin kay ako pasakyon nya. Na mo koy nabara dito pa doong subos. Naghuwat to nako. Mao ni siya mga katugsok nga lisod kayo. Ang palingabuhi sa tao binisay kun sa ato lang ginon tumanon busa ako mong hangyoon. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa amo ang Janwa Mix TV tres bakak sa mong menyod. Kay ang among palingabuhi ako ang gipakita diha kaninyo. Isip usa ka nawa na ron makahibaw sad mo sa akong kalisod diri sa Barangay Kentibas Elementaries. Okay. Nana ko doon padong sa kuang nabaraw. No, nara kong nabara. Dahil paabot ang ako ang sweetheart honey my love so sweet. Okay mga katugsok. Sina ako ha. Okay, usbon ako. Ayaw mong kalimot og daghang salamat agatong ako ang nagpa-set out nako karon sa ako ang channel. Ako to i-set out karon ni kuan ni i-upload nako ani. I-set out mo ha. Tanan gyud akong mga subscribers o followers. Oh, bundak lang nako ang kahoy nga gihatag sa ugangan para nga makahibaw gyud mo nga nana ko sa akong nabara. Okay mga katugsok, daghang salamat usbon ako. Pag-amping mo sa inyo ang tagsa-tagsa kayo kalimot sa pagsuporta o pag-subscribe sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa amon Janwa Mix TV tres buhakak ug daghang salamat ug God bless kinyong tanan mga bata ug dagko may ngipon man ug way bag-ang basta kam tanan na amo ug nagsubaybay sa mga salida o salamat kayo sa pagsuporta ug pag-subscribe diri sa mo ang channel sa tagsa-tagsa sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Usbon ako. God bless ug salamat kaninyong tanan. Ako di si Tutong Tugsok.